Usang Patay gunumang na Angol dihang nga mibangga ang gisakyan nila nga multicab so sa kapunuan sa kahoy sa sitio Grahi, Barangay Busay ning Dakbayan, Cebu. Samtang gihulagway ang dapit nga hilan o gaduna kunoy nagsantilmo tungod sa kadaghan nga batay sa mga disgrasya. Ano ang report? Inguni ini ang dagway sa multicab nga gikuha sa tow truck human maaksidente kaganinang kadlawon. Usa ang namatay ug 5 ang grabing naangol sa disgrasya. Ang driver naluwas apan critical usab. Base sa report, nakainom ang masakay nga mausay obserbasyon sa mga mulupyo sa dapit. Ang tao diha napiit ang yang ulo sa kananaang kahoy o kanin sira. Ikatir na siya kana, ikatir kay di mamkuha. Matod pa sa mga residente dinhi, di mo minos sa 20 na ka mga aksidente ang nahitabo dinhing dapita. Kung nato makita, kurba dahon unya lugsungon kining dapita, kung dili magmakngon ang mga magmaniho sa ilahang mga sakyanan, musangpot yun sa trahedya. Apan giulagway nga hilan ang dapit tungod sa daghang mga aksidente. Kining cross nga giugbok na matuod nga dunay laing nakalas. Gani matod ni manang sita nga posibleng ang mga kalagkuno nga wa mahiluna ang manguha sa mga taong moagi sa dapit. Magsiga kuno usab ang dapit panahon sa lawom nga kagabhion ug gituhuan nila nga santilmo. Kung ang kalag gani sa tao nga niapa dinhi manguha manang mangabi gina manguha ba kay mo may gikuan og base nga katong pagkuan ani nga kanini ang pagkamatay ani daghan kaayong nagdisgrasya mga multicab o mga motor nangamatay man gyud. Makadungog usab sila og tingog sa alarm sa motor sa babaeng na disgrasya ni adtong kalag-kalag. Katuuhan man o dili ang ilang kasinatian apan ang dayag nga mahitabo. Maugyod ang trahedya kung dili magmatngon sa pagmaniho. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.